Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Ug karon mag-upload na pud dayon ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 84. Akong paybaw pagbalik mga listeners, ato di ay dili ganahan maminaw sa atong mga istorya sa atong pag-vlog. Pwede ra niyo i-fast forward mga listeners. Itong minimum sa pag-vlog 10 to 15 minutes. Pwede ra niyo i-ditso no. Fast forward lang. Katong dili ganahan maminaw sa atong pag-vlog. Pwede ra niyo i-fast forward. Nato dugayn mga listeners, ato nang basahon atong mga comment katong last natong gi-upload nga part 83. Atong first comment si Music Lover Mix. First comment jud ko. Salamat sa pag-shoutout dol, malingaw na sad mi ani. Salamat jud kayo Music Lover Mix sa imong pirming pagsunod sa atong drama ug salamat kay sa imong pag-comment no. First comment ka Music Lover Mix, salamat jud kayo. Si Ma'am Marisa Hilwa, kanunay jud maminaw nimo idol, makatawa lang tagkalit. Salamat idol, kanunay ko nimo mention na nahinon na friends nako diri sa imong program idol. Daghang kay salamat kanimo Ma'am Marisa Hilwa, maayo nga naana kay na friends dinhi sa ato ang channel no. Good luck sa imo Ma'am Marisa no. Ana kay mga na friends nimo. Og daghang kay salamat sa imong pirming pagsunod sa ato ang mga drama ma'am. Salamat jud kayo. Si Oscar Abayadog, salamat na sad idol og tinuod jud dol nga tagsa na lang ang laki ron nga tarong pero sad ka ron ang mga tarong nga babae no nga kasagaran magbuwag man jud bisag kasal pa kay inig trabaho sa bana na man sad lain mo trabaho mao nga way mapili dol babae ug lalaki maura magbiga. Ako ni ang comment ni Oscar Abayadog no nga matud pa niya nga parihara daw ang babae ug lalaki nga mamiga no. Depende sa tao na no Oscar Bedog na jay lalaki pud nga mamiga na poy babae pud nga mamiga. Sakto pud kay imong comment no Oscar Bedog. Og salamat kayo Oscar sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Daghang kay salamat. Si Balbina Tapalis, ay salamat sa new upload sir. Naanapod ko'y lingaw diri samtang nagtrabaho ko, maura jud akong lingaw sir, makawala sa sakapoy nako. Salamat kaayo. Daghan pud ka salamat kanimo Ma'am Balbina Tapalis sa imong pirmi pagsunod sa pag-comment no. Salamat pud kaayo. Si Romy Boy, salamat na sad idol, mao jud ni akong gihuwat pirmi, nice kaayo. Pirmi ni kasunod jud sa ato no si Romy Boy. Amping-amping da pirmi Romy Boy no. O, salamat kaayo. Si Ma'am Crislin Tapaw, thank you sa new upload idol. Shout out naman dyan ug sa akong family sa Cagayan de Oro City, Tapaw family. Salamat pud kanimo Crislin Tapaw sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Shout out diha sa imong pamilya no, nga Tapaw family diha sa Cagayan de Oro City. Ug amping-amping diha ma'am sa imong trabaho. Ug salamat jud kayo sa pirmi nimong pagsunod sa atong drama. Ug salamat pud sa imong pirmi pag-comment ma'am na isa jud ka na appeal sa atong pag-vlog no. Lipay kay ko ma'am nga na jud ka ga pirmi ga comment nga ma-appeal sa atong pag-vlog ug salamat kaayo jud. Si Ram Rico, malingaw na pud ko idol sa bag-o nimong upload. Pa shout out idol sa mga bayaw ko diha sa paring Lucio Amam Tagalanaw del Norte ug si Bayjigo Salvador nga taga Negros ug ako magulang nga si Dudong Rimlani Rico sa Gigmoto Catanduanes. Shout out niyo diha tanan no. Si yang pare ko no si Lucio Amam taga Lanao del Norte ug si Jigo Salvador taga Negros ug yang magulang si Rimlani Rico sa Catanduanes. Shout out niyo diha no. Ug gikan kini kang Ram Rico. Salamat kay sa imo Ram Rico sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kayo. Si Ma'am Marisa Hilwa, kaduhan yung comment ni Ma'am Marisa no. Idol, pa shout out ko sa listener ni mo diri, haha, nagpi man og pag uli daw nako sa Pinas, pwede ba daw siya mo break in nako? Unsay break in motor? Joker kayo ni siya. O ikaw na bahala na ma'am. No? Pindira na sa inyo ma'am no og magsinabot mo ma'am. Enjoy lang ma'am no. Kabalo ko ma'am nga dili jud ka basta-basta nga motuo og laki karon no kay kabalo na ka no sa matod pa nimo nga di
lisod na pangitaw ng laki nga tarong karon. Ug salamat jud kay ma'am sa pirmi nimong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama o pag-comment ma'am no. Lipay kay ko ma'am nga na-appeal jud ka sa akong pag-vlog no, nga pirmi na ka mag-comment sa tuwa. Salamat jud kayo, amping-amping diha ma'am sa imong trabaho. Si Januela, salamat na pud idol sa pag-upload, makatawa man jud ta aning drama ha. Uy, makanahuna man noon tag ninyo ani joke. Joke lang dahil nga. Ug naa na kay uyab karon ma'am, pwede na no. Ug salamat jud kayo sa imong pag-comment ma'am. Daghang kasalamat nga isa pud ka na appeal sa atong pag-vlog. Ma'am Liquins, Diyos ko Lord, 2 hours ago bago ko nakita nito. Sana all sige ago baka pag uli nako aw na gawin ko. Ay ko maka pitch ani ma'am ang imong comment no. Sige lang ma'am, pirmi man ko ma-upload ma'am no, Ma'am Liquins. Isang pod ka nga top commentor na to no. Pirmi pod ka ga comment sa ato ma'am ug salamat jud kayo. Ug si Dinim Orindo, ha. Nahimuot ko sa wise guy, wise hood ang lagay. Kagiron jud, ha. Salamat kay kanimo Dinim Orindo no sa imong pirmi na niga-comment sa ato si Dinim Orindo. Daghang kasalamat kanimo no sa imong pag-comment Dinim Orindo o usbon ako. Salamat jud kayo nga isa jud ka na appeal pod sa atong pag-vlog. Si Paul J Manito, thank you idol sa bag-o nasad nga post. Malingaw nasad mi ani more drama pa lods og pa shout out sa babae nga gimahal nako nga si Anisa from Cebu. More drama pa lods. Shout out ni Anisa gikan kang Paul G Manito. Salamat jud kay kanimo Paul G Manito no sa imong pirmi pag-comment sa tuwa o isa jud kan appeal pod sa atong pag-vlog. Daghan jud kay salamat. Si Boyet Lidra, salamat na pod lods, buwak na pod mi katawa ni. Si Arlene Berlin, haha kalingawa kaayo. Salamat lods. Daghan po ka salamat kanimo Arlene Berlin sa imong pirmi pagpaminaw no o pagsunod sa atong drama. Si Kati Bando, thank you sir sa new upload. Salamat po Kati Bando. Si Dayan Baler, ay idol, makauyab man tag-ahat aning drama. Salamat ka idol sa pirmi nimong pag-upload. Salamat po kanimo Dayan Baler no. Pirmi na ta mag-upload ani Dayan Baler. Di na mo magmahaya ni Dayan Baler no. Pirminti na taga-upload no para dili jud mo mabitin sa atong mga drama. Si Helen Basil, lingaw na pod mi idol. Salamat kayo sa new upload. Salamat pod kanimo Helen Basil. Si Edgar Palma, hastang aligriha kayo, lagsik man sad atong laway ani idol, kinatawa. Lingaw kayo ning lagsik daw ang laway ni Edgar Palma. O salamat kanimo Edgar Palma no sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Catherine Sulip, thanks again sir sa new upload. Enjoy kayo mi. Na-enjoy si Catherine Sulip. Salamat pod kay kanimo Catherine Sulip no sa imong pirmi jud pag paminaw sa atong drama o pag-comment. Salamat pod. Si Alpi Lucina, thank you sa new upload. Dol, more drama pa. Salamat pod kanimo no Alpi Lucina sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Brian Ortigal, lingaw kayo idols. Sadya kayo mi basta nang imong dramang madunggan. Lamat jud kayo. Salamat pud kanimo Brian Ortigal. No, pirmi jud ni gasulod sa ato si Brian Ortigal no. Medyo daghan jud ni atong comment karon no. Listeners no. To lang jud ni humanon mga listeners ha. Salamat idol, lingaw na pud kaayo mi. Naminaw pati akong igagaw buhakak pagmayo katawa. Salamat kanimo Susit Palmiros. Pirmi na ni ga-comment sa ato si Susit Palmiros. Si Mirna Urban, hi sir, ihi na pud may ginatawa aning drama. Salamat ay sa inyo upload. Malingaw kaayo mi basta kini nga drama akong paminaw magsigir mi katawa. Salamat kay kanimo no Mirna Urban sa imong pag-comment o pagsunod sa atong drama. Si Jojo Buna, salamat idol sa pagbasa sa new upload. More power sa channel mo. Salamat pud kanimo Jojo Buna. Kini Jojo Buna pirmi na ni ga-comment sa ato no. Salamat jud kayo. Si Bilma Amor, magbasa na pud atong panti aning drama.
Kulba yung comment ni Vilma Amor no, nagbasa na daw yung panty. Salamat kay kanimo no, Vilma Amor sa imong pirmi jud pagsunod sa atong drama. Salamat kaayo. Ug isa jud ka na apil po sa atong pag-vlog. Si Nilda Yikik, gisi na pud ba katawa ani drama ha. Salamat kaayo idol sa drama. Salamat pud kanimo Nilda Yikik. Si Topher Valdez, nice drama idol. Nangapi mi while gapaminaw sa imong drama. Napi daw sila si Topher Valdez ug naminaw sa ato ang drama. Salamat kay kanimo Topher Valdez. Si Berna si Roy, pastilan aning drama ha. Mangita na jud tag anig minyo uno nato. Lingawa kayo di jud drama ha. Salamat kanimo Berna si Roy no. Matud pa ni Berna si Roy, mangita na daw siya minyo uno niya. No? Kay makadumdum siya na atong drama no. Salamat kanimo Berna si Roy. Si Lina Buna, idol na ulahi jud ko comment kay ako pang gipanghuman imong mga drama, lingaw jud ka imi sa imong drama idol. Salamat pud kanimo Lina Buna sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat kayo sa imong pag-comment. Nina Castro, thank you again idol, mordama pa. Salamat pud kanimo Nina Castro. Salamat kayo no. Nanghuy na atong kamot no. Judith Sakia, hi sir, nice kayo ang drama, lingaw kayo paminawon, more drama pa sir, God bless. Daghan pud ka salamat kanimo Judith Sakiano sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Salamat kayo. Si Analisti, salamat idol sa bagong upload, God bless, more power sa imong channel. Salamat pud kanimo Analisti. Sugar Santos, thanks pud idol sa pagpaspas ug upload sa mga drama. Daghang kay salamat kanimo Sugar Santos. Karen Baroy, nice kayo idol ug salamat kayo pud sa pirmi ug pag shout out. Salamat pud kanimo Karen Baroy no. Isa jud ka nga napil pud sa atong pag-vlog ug sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Joseph Bacaro, kining drama pirmi jud palak-palak agi ani ba? Kulba kining comment ni Joseph Bacaro no. Palak-palak ang agi ha, buros ba na yung asawa ni Joseph Bacaro. Si Jean Bagares, kining drama ba kay klase nga emosyon nato na maglagot tungod sa kabit. Napoy mga tawa ta kay perting jukira. Tinuod jud ka niyo, tinuod jud ka Jean Bagares no. Ug salamat jud kayo kanimo Jean Bagares sa imong pirming pagsunod sa atong drama ug sa imong pag-comment. Salamat jud. Ug mao to mga listeners no, tanan ka comment sa ato ug atong gibasa sa atong pag-vlog karon sa atong Part 84. Og di na to dogayon mga listeners, ato nasugdan atong Palamay Drama Compilation Part 84. Ako si Malia, inaingon, tigid maayo nga magpadayon ka og bisita sa inyo bahay, bisan paryente pa sa imong bana. Labi na og harakab og babay, kuyaw nga dunay dili mayong mahitabo, mo'y magkaingon nga ikaw makasa sa imong pagkaasawa. Mo kini nahitabo sa kinabuhi nga dako mahimo, makalimot. Ay, dara akong bayad sa 1 kilo nga karning manok oh. Gusto na ning akong napalit. 1 kilong ista o 1 kilong karning manok. Unya na napoy lamas og mantika. Hi, miss! May miss ba pa? Miss! Mga ulitaw pa ya nga nag-inom anang imnanan. Gimis pa ko. Unya gwapa pa ko no? O bitaw, tinuod nga gwapa ko. Pero may bana na taon ko oy. Og si Chego. Usa, igo na lamos pagtanaw na ako. Kay doon na ako'y bana. Magdali ko para makaligo na ko. Aron imig-abot sa kong bana, gikan sa trabaho. Kung ganahan gani siya mag-ana-ana na ako, ready to fight na dayon ko. Ay, may kay niya ka naida. Miduo karon din hisbay. Ay, pag-abot ko no, nanangpit gyud ko. Pero wa may mitubag. Pagliso ko si Raduras pultahan din his inyo, abli man. Unya, wa may tao ang bay, aw misod na lang pod ko. Kung manlakaw gani mo malyano, nya way tao din his bay, ay panarang ka pod mo pultahan. Oy, kuyaw baya kung masudlag kawatan ning inyong bay. Naanad naman ko anang dili manglak og pultahan ay, uy, kung mulakaw ko. Sa merkado ramasap ko sagad good. Pero may punto sad baya kas imong gisulti nay. Ay, itabang hinon ko og luto ining akong danay pi. Kining karning manok, lutoon ko ni nay. Magsabaw ta, atong kamunggayan. Ay, nala, sige.
Kay asa ka pa man di ay. Maligo na ko na kay magpahumot ko para inig-abot ni Cheko. Kung ganahan siyang mag-ana-ana miaw, ready na ko. Humot na kong daan. Ay, hala, sige. Okay, may punto ka usap. Hala, sige. Kaligo na dito. Halalakaw na dito, Malia. Mayo unta og maligo na rin malyada. Kipirahan day na ko. Tukar na kong gana sa sex ta. Lami, nag-ibugwal, uy. Doon ako sa akin. Uy, hala. Ganun naglakaw sa unahan. Si Draco man lang ako manghud. Siya yun na. Draco! Uy! Nganong naabot mga din sa among sityo, ha? May kinikita dahin ko ni mo, kuya. Ikaw ang akong tuyo. Unsa? Uy! Ikaw lagi. Ngano good? Bid, dali. Back ride dire sa akong motor. Adto ta magtiwas sa sultis bay. Tana dayon, Draco! Bip. Sakay ko, bi. Oops. Oh. Ora og doon na kay problema nga gihambin runda. Kay mailhan man sa imong dagway, oh? Doon na gid, kuya. Ato ta magtiwas og sulti sa inyo. Hoy, Malia, naunsa. Kasi hagodan ang sini ng imong gisulob. Imong bobs ay lakra kayo. Utog para ba kayo? O nay, utog pa kay ning akong bobs kay wa pa biyain tay batang nagtutoy. Si Jeko ra may pirming matutoy inikot. Sabada ay, dagway ning anakan ni. Uy, imong pante ay, lakrasab kayo. Ugdo, haraban ni mo ubos nak, liwat yung kanako. Anak kita ka. Pero mas ugdo pa man ng imo nak. Nanay, uy, buya, good night, uy. Uy, may motorsiklo namang miabot. Basig ang imo na ng bana, nak. Ay, siya na good night. Manaog ko na ihapugon kong akong bana. Day Malia! Day! Kadiyot tong! Kadiyot lang! Ablan akong pultahan. Day! Hala, may kauban ka ay ka? Oh, la. Si Hagas kisut og nagsinina. Lakra kay ang duha niya boobs. Nga, uy. Lakra sab kayo yan. Kinsali ay na siya. Day! Ako bitaw ning manghod. Si Draco? Do you remember? Oh, Iyan mo kasawa, kuya, uy. Naunsa man ka de Malia, uy? Pagsulo dito og tarungas nina. Siga ba'y mata sa kumanghod ng tanaw ni mo? oo dong. Masab ka magdahom nga, may kuyog day ka. Sige, padayon na ng bisita ni mo kay mag-ilis na kong sinina. Ata na sa sudra ko. Dayon ta, dali. Oo, okay. Mudayo din ko. Kay, kamo mang ako tuyo sa kong pag-ani din eh. Oh, unsa? Ani ka unang istar sa mong bahay ug pipila ka adlaw? Muna, kuya. Laylo na ko sa amo eh. Gipalayas ko sa kong asawa. Uy, ngano good? Nga nung gipalayas ka man si mong asawa, Jaco. Nagbisyo tingali ka. Namabay tingali ka. Unya nasakpan ka sa aktos imong asawa. Gusto ka, gid. Dahil Malia. Hindi lang ko mag-ate ni mo, ha? Kay, manghod naman day ka na kung sa katuig. Nakitagaan yun ka. Doon ako'y kabit. Huwag nasakpan mi sa aktos akong asawa na nag-jerjer. Mao na diha. Mo nang wa kay igong kusog nga mobalibad siyang pagpalayas nimo. Bida yun ni mo eh. Gagawa pa atong imong asawa unya nangabit ka? Maglagot mong kutaan agad. Ba't ba niya nang ato siyang jijiron? Di siya ganahan nga kada adlaw jijiron. Nuko, gusto man ko nga kada adlaw yun. Ikaw? Kanahan ka kadadlaw. Ingan sa di ka, ano? Oh, hala. Si Draco na may kawal sa banyo nga kikang naliko. Tutagod na iklawas. Nag-brief ra siya. Kalawin niyo eh. Bisita ra siya din niya. Nag-brief ra.
Di siya paingon sa akong nahimong takpan. Ate Malia, kuriha nga, nadugay ko gawas ba sa banyo. Masa man maligo ka? Oo. Balay, nag-brief na ba ko da? Nalimot ko og dag to alya. Akong sininara may akong gitrapos akong lawas. Human ko kaligo. Aris ako ha? Aris kayo? Hagi nga tapangan. Uy, kapakal, uy. Huwag do kaayo. Klaro kayo nga, dako pa sa kang Cheko. Hindi ka atong tanawon kung ipakita niya. Uy, niya tuski kaayo. Ano bang ipalayas man to siya siyang asawa? Uy, kantot atong drako, Ay, mabaday ni kasamangot sa iyong bana. Dili man sad nga ingon nga naibog ko sa mangon sa kumbana gaw bayot. Kukuan lang. Saman? Ganahan lang ko niya god sukan nga. Nga unsa man, sukan nga nakakita ka ng brief siya, niya bagal kay Ots, ha? Ugaw. Ay, Imrog kuan. ganahan ka? Ganahan ka magkit-kit. Ugaw. Nahanggit ko, uy. Agoy, bidan. Paluntawan ako, no? Nga sa di madugay sa madali. O, mo ista na imong bayaw diya sa inyo, ha? Matay. Ikaw. Pati palilian niya ko, ha? Magturjak kayo man mong duhaan, ha? Palilian. Ugaw. Kaunaldo. Oh, Draco? Misod ka sa mga kwarto ni Chego nga nag-brief lang? Gawas dito, uy! Nagpantira ba ko? Huwag ko mag-bra. Hindi ka ginamang Malia. Ha? Huwag mo ito pa ni Kuya Jigo, no? Ganahan siya kuno ka og jir-jir kada adlaw. Oh. Pariya, dita? Ay! Draco, uy! Kalit mo ko niyo magkakasagaan. Ay! Napakit sa akong puso. Dali kayo, nigda ta. Dali Ako ba? tayo, Malia. Kagilag si Mantina. Taas Mantina. Ay, Draco. Nabinig ka mo, Ubi. Gunitin ako. Ay, ba't di na kumahakom sa kumpanya? Katambo, kataasan. Uy! Balik na tayo. Diyan mo yung jir-jir. Kuha siya. Kuha po si Kuya. Kita pirmi. Alibi. Plastar o bigla. Kaya ako. Kuha na ako, ha? Nganong labi man gyud ang ginadili. May naitabo kinamo ni Draco nga manit sa kumbana. Ipati ko nga masalipay ko. Sang akong ay may bana naman lagi ko ng iyang makuwang. Ako'y nagusukoy. Aron mapahawa siya sa among panimay. Ipalayas ko siya ay maputol ang among paglimbong na kumbana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kadyo. Pinaingon, ang mga bagong tubo karon, mga wala gi pakialam sa mundo. Mao kini ang naitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimo. Ay kalim. Pastila, niya raman di ka din Jipoy. Ano man pa? Sige naman pagkagduwa na ng cellphone mo eh. Ay, siya mo pa. Kay hapit na. Pagpalit ito bugas tindahan be, ni Masing. Unya nang to taod good. Sa ka ba oy? Kasi unya na itong taog, naligutom na sa mama ni Mosita. Kundangin na yung pagduwa ni mo cellphone be. Abi na. Sukuan siya pagduwa ni mo cellphone. Tapulang ka yung kaida, sukuon ka. Sa ka ba? Puyaw eh. Sita, dawata raning gidaan akong mga utanon be. Kadyo, may kay di akada pastilan Jo. Saan ang nagway ni Mosita? Si Jipoy Kadyo, Ano man? naigida, Usag sudaan ang gida. inununan. May kayo, kaya ko noon, nagtabang na to. Dili inununang isdang iyang gida, uy. Ha? O sa man di ay? Paksiw. Ay, nada. Ubay mo itong pasabot kita. Paksiw. Inununang babae, uy Jo. May unsa? Nagpundo na kong tubig sa baril. Pahuman mo kaon, Jipoy. Mimi, paghugasing mga plato.
Ay, sorry, mother. Ay, bago pa lang ako manicure. Ay, Unsa? si Jepoy naliho kasi mother. Pre, Jo. Bebida. Di ba ako kas blita? Wapa pre sila eh. Unsa man na? Kada babae pagdadyo po sa inyo ha ba? Usa man na kagro. Gro. Gro. Gro ha? Kailangan. Kanang guest relation officer na. Mauna. Ay, mo pa doon. Nga katong iskan. Usa. Iskan? Ito. Paksiw? Unsa man yung paksiw? Bitaw. Ay, nanigapita oy. Ayaw. Ha? Oy. Corona. O di ay ha? O di ha? Kay nindot man di trabaho, GRO. GRO din makanas mimi. GRO, guest relation officer. Mo na, konsultin mo. Mo magyunan ko. Ang iyahang mga guest na kasagaran mga foreigner do, ha? Foreigner? Mga lalaki nga kung makaabot sa presyo, okay, Usa ipasabot ni mo, presyo eh. Kung pinaka-squatter nga pagkasulti ba, pre, kanang gipoyo ni Jipoy, para gaba lang, ha? Usa man? In fairness las uban, ha? Buring kantada na! Kinsay nagsulti ni mga ba? Ay, pangutan na kinsa. Oy. Sa kabagkasampaan mo ko ni mo. Imbus ako mga sahaba ni mo. Noong sama kayong taon. Oy, namunit makaingon na ng klase pagkababae, ha? So lang ko kinsay nagtabi ni mga pa? Tayo utungon. Hilas ko na nagsulti mo pa. Oy, gano bang naglalis man itaw mong nakadag ko ba ninyo? Ay, nasukos Jipoy. Nga akong isultihan nga usa ka GRO kanas mimi. Oy, kadyo, naibaw ka day anak. Sita. Nahinumdum ka dihang gidad antas atong anak kanang babayhan nga murag kog kahilakon, ha? Kay may nakasulti nako nga customer ni Mimi nga usa siya ka GRO. Dili ka na tinuod mo si Tapa ka, Jo. Dili GRO's meme. Hiluman ang baba ni mo. Excuse me. Ay, nalang mo paglalis, B. Ako lang masultis tinuod. O, bitaw. GRO bitaw ko. Kung Jesus. Unsa? Ugwa na ko gikawaw akong panginabuhi. Wa ko'y lain na nga trabaho. Aron ko mabuhi. Tungod kay wa ko'y grado. Pero, mitabang ko ninyo din sa inyong gastuhan. Kana usa ka sa akong bugas, be, nga akong gipalit. Gikan man sa... Unsa? Basta. Sa iyong pagka-GRO? Basta. Doon ako'y galante nga customer. Gikan na ato. Ay, GRO day ka, meme. Uy. Pre, Jo. Yagat at Higat at tagay. Okay. wahi naman tas. Kuha na yung panurahid at nakiha eh. Pas lang una ko pre. Pas una ko. Dahon mo, dahon ni Yabas. Ato rin eh pre ha. Para nin Jipoy. Aris ya, aris? Ha? Wala ka kayo ka. Wagi puntaan na pre. Pastilan. Usaw na Jipoy. Hunad siyang kagid. Sa bugan pre. Siloy. Kay nasira ang ako. Aris lagi, aris. Unsa? Mimi, Ano ka, Jipoy? okay na ko. Okay, sansa. Mo-charger ni mo, Word. Nayon din mong kagitsbukan. Noy. Ni ugan na. Pwede na. Maobang? Talas kwarto lang. Okay. Basta ikaw, di kita kapalibaran. Jesus, Ginoo ko panabangi. Pastilan sita. Tuar bas Israel ang among kamanghuran nga si Dita. Kapihas na hita po ka, Jo. Luuyag yun ang taon nila. Palayo na yung taon sa peligros Dita. Ang saon lang ang iyang pamilya ko si Bako. Mamong sa gubat dito sa Israel. Sita. Nagkurog naman ko eh, Sita. Uy, binuang na ka, Jo, ha? Tubig, Sita. Tubig. Kuha ikong tubig palihog.
Ngano ani man ta sa double deck, Chipoy? Aron, dili ta panington kay dool na ta sa ceiling fan. Ah, kakapoy ba sa dugsak ka kanaog ining double deck, uy? Ano lang reklamo ko? Sige na mo, napayan ako. Tempa sa uy. Kaya hubuon sana ko kung gisulob. Kung maka-customer ko dato o dakong ibayad na ko, magpalitag aircon. Ay, kay, ay, ito hindi ko magwanta ni kainit inis kwarto. Ano sa customer na Mimi? Hindi nga nakaiko ni mo. Sa kagawan ko, nagpaayos ako kagitsbugan. Karoon nga na ayaw na, magbauta. Niho lang diya kayo pa ko'y gana ni Perma. Wow, sa Mimi, oy, isang tangko. Ay, wag gani kusmod. Lain sa ini, oy. Sige mo. Kana di ay. Maniho lang ko diya. Uy, meron mahuman na ka. Kasi init na ni kwarto ha. Ay, kiahak mo ka ha. Good. Operation Iron, sunod na siyang buwelta ng Israel sa sorpresang pag-atake ng grupong Hamas. Ay, okay na ka, Jo, ha? Okay na. Relax lang in town. Uy, mamati patas balita. Ay, pag na ng radyo, be. Gano man, uy? Tanaw tas TV. Aron, makakita ta sa sitwasyon sa kagubot sa Israel. Kadiyot. Kay i-off sa dakong radyo, ha, ka, Jo, ha? O, napaong na nako. Bibibi amin ang remote sa TV kay atong ion. Dere, Ay, pastilan. Nabalakag yung kukununsan ni Kaimtang ni Dita rito. Wrapped into one. Our job is to make sure that Jesus, ginoo ko in town. Kaluoy sa mga tao. Lakadagang building nga gipang sunog in town. Uy, ginoo. Lord, ipalayo na ito sa disgrasyang akong manghod nga si Dita. Makaulim ta sa dinis Pilipinas nga dakong buhi, Lord. Kadyo, relax ha. Namuwa ka na ra ba? Noong 19... Bakit ka dati, boy? Hagad na. Duga na kaya ni Madi. Ay, dali. Ay, dugaya sa nimo. Ay. Sakot. Kapit na. Bebe. Ako'y driver. Madali ta. Muscle control ta kati. Sana all. Ginoo ko in town. Ito niya gumusika. Sa mura maggikas kwarto. Ano to? Samtang na nanaw naggubat sa Israel. Naggubat po silang Chipoy ug Mimis ko. Sa? Huwag ka ba eh? Wag ka ba? Samtang na nag-aumis kay balita bas TV sa kong asawa. Pwerte na namong kabalakas kagubot sa Israel. Sila po na Jipoy ug ang iyang katipong si Mimi nga usa ka GRO naggubat po dahil sila sa kwarto. Sa kalami na tingali sa ilang gibate, nangatagak ang duwa sa double deck. Pastila, mga millennials, way mga ayo, way mga buot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Princess. Ginaingon, kung ang swerte mo doyog nimo, nindot ka ayo. Apan kung ang timalas magig-unong nimo, wag yo'y ayo. Mo niyang naitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalutan. Sis, baya, kadaghan ba yung mga bugoy ng standby sa tindahan ng Tia Cristina Chavez Serrano Town? Grabe ha. Kompleto magit angan sa imong iyaan. Kisa tingan? Kuan Cristina H. Chavez Serrano? Oo, Social, no? Oh, social kaayo. Kini dada. Dala sa shout out ng i-shout out dahil siya. So, Anong panahon na? Patig na. noon sana siya? Ay, lahos lang ta girl kay sa bawon ko klaro kay sa buta. Dali na girl, dali na. Mga pating naong bay. Uso naman ang magsulob og face mask. Di hata.
Ay, nako. Ma, pa. Nga nuwa pa man kamukaon, princess. Kaon na diha. Karon dili mo samot kapas mo nang naong nimo. Mauna diha. Unayon lang kog saway ninyo. Uy, di ba nasaway, nak? Nagsulti lang mis tinuod si papa nimo. Nga naman mo, mapa. Nga naman mo nga mga hitsuraan man mo. Kamunduhag yun. Ako dili man. Anak ako ninyong tinuod, ma, pa. Anak? Dili ko ninyo sinagop. Dili. Pare, kaon na di, princess. Ayaw pag-drama kay wa ikahatag budget nimo diha. Wa sponsor day. Sige, mukhaon ako pa. Chill lang quit. Nag-ask ra gani ko. Ay, awaning mga usurod sa FB girl. Ansa na bayot, uy? Eto, mupalit ay, magpalitag nindot nga cellphone. Ano niya, maingon ay init ang duha o, tanawa. Ansa day na, uy, nga no day na bayot. O ni usurod, filter day, ha? Kung mag-selfie ta, di alata nga, sagub-sagub nguwan utan. Unsay ngan? Bugas-bugason atong naong. Aw. Niya mo habis ta daw niya, gwapa magyed ta nga. Hala, ganahan ko, anak. Sige, sige. Ganahan lagi ta. Magpalit kog nindot ka cellphone. Sige. Magpapalit ko sa kong papa. Okay. Unsay naguba? Natagak man, unya nahumol sa tubig pa. Pagadang hagbaya nimo, princess. Sige na pa. Paliti kog nindot nga cellphone. Kanang dili keypad. Kanang touchscreen pa, ha? Nga, uy. Wow. Kasi ginanalay mo dagway day, girl ba? In fairness, no? Pinangga kasi mong mamag papa, no? Bisa, ambot lang. Sige na, uy, mag-selfie na ta. Ug tan-aw na to, bugwapa bagita. I-filter na to. Wait sa ha. Sige, masingop ta. Sige. Unsa ngan? Mapusing ta. Sige, sige. Okay, okay. Wait sa. Okay. 1, 2, 3, smile. Okay. Be, tanawa ko, be. Tanawa ko. Tanawa, oh. Wow! Tanawa, day. Awan, sagob. Awan, sagob? Oo, na'y bugas. Wow, ano gibugas? Wala bayot, magkakita lang kitang uyab, ani yun? Wow, ha? Reply din, girl. Reply din yun. Magkita ta, princess. Lolo. Ikay, princess? Ikaw? Yes, ako. Chiron ko na siya. Kabunan naman ako newspaper yung naong. Dato ni. Lura eh. Hala, katugnaw din hikoid. Karoon pa makanid ni? Karon pa ko nakasudog ingon ini nga kwarto. Mo ni motel. O nakabaw ka mag-unsa ta rin napita? Mag-unsa man ta? Ano mag-jerjer? Ha? Bata. Higda na mi. Paspasa gud ani kuid. Sumidugayan. Pero, tempa. Oh, ano man? Unsa nang imong gikuha? May newspaper. Para unsaon man na? Para nimo. Higda na pagdali, princess. Higda na. Uy, mamabtus niya ko. Ay, kabala ka. Kay pakaslan man ka. Higda na. Ay. Hala, uy, nagdali lagi ka. Sino nga yan? Tay pa. Tay pa, uy, nga nang kitapunan ni Makong Naong, uy. Tingnan na. Huwag na, anak. Ay, kutuloy. Naksan itaw ko, uy. Saan na to? Di ko makasuka. Ano makasuka man ka? Basta. Rukot mo ka ginawa, ay. Maglasad ka ka na ako. Ay, Liu. Okay, ka naman ikusa na. Nabirinan ka, day. Lagi. Sakit ka labi. Dili naman. But lang, uy. May untag
Di jud ko mamabdos bayot. Oh, kadindo tarong umabdos ka. Ha? Mari kita wag disgrace. Disgrace? Grasya na. Kiplak man tingali ko sa naka-virgin ako. Wala naman juga kita sa iyang account sa FB. Gar! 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 Ngano ka bayot? Uy, nanasay usuron. Unsa naman sad? Putot love. Wow, bayot! Bayot ka gwapa na ako. Asabi. Kani ba ang putot love? Putot love. Oh, ay, wow! Nindot ka filter dahil sa, di ba? Awa! Mga ka princess dahil. Ang ngayon ka mga princess. Bayot! Yes, ko naman. Hala bayot, dahil makidate ako, magkita ko no me, oh my God! Uy, nalang girl. Ha? Lubot rin bibirsin mo, ha? Ayaw na. Taro kang tapang, huwag kang tagatap. Hoy, nakalimot na ko sa lalaki nga. Nitabon og newspaper sa kong naong no. Kung mo'y naka-virgin ako. Karon, this time, magminaro na ko. Di ko magpailan sa mga lalaki bayot. Dansa ko. Ano naman? Primo sa tubo ng sako eh. Ay, bastos nga. Bastos Mailan ang yapon ka. Sabi mo, Ana, be. Promise, lagi promise. Daily, og di na ko mailad pa. Ha, lalaki lang sila. Ina man is dandan. Uy nga nag-set sa mong date. Oo man siya din hi. Ay, bas ito sa inahan. Mingaw naman sa rin napita din niyo eh. Ang taon is dandan. Yuhu! Dandan! Danhain ka! Oh, may ikasugat kong babae nga nagdas ang iro. Hala, kanino to balibo sa iro ka cute. Hi, doggy! Ay, masuko, kalain. Nadlok tingali ni mo, girl. Hadlok? Nako? Nga naman? Lakaw lang ay. Hadlok ko nung iro nako. Aw, nangitngitan, manggod ko gamay good. Ako na ang nangitngitan. Bahala siya ay. Ato pa ko sa inahan, basig to alitos dandan. Hain man yung taon niya akong ka-date. Uy, lalo, mingaw-mingaw na ginin napita ay. Maikasugat na sa kong iro. Likay kong daan, bit. Ni, ano ni uwang kang iro akoy? Hoy, fair ka ha? Mas batik ag naong nako. Gusto ka muuwang ko? Hoy, hunong na ko no. Batik ag naong nako. Muusag ko. Oh, oh. Ako, oh. Dagan ka lagi iro aka. Oh, lalaki. Mauna gindi kay mato niya mag-red t-shirt siya. Hi! Hi! Ako si Princess. Ikaw si Dandan? Ako. Kuya, wala ko eh. Dili, oy! Dili ko, oy! Ako na itong gihagad ni mong date. Pero, kagwapa na mo sa picture sa FB. Ay, photolab to na ko imong nakita. Oy, photolab to. Ano? Sakit rok. Ungo ko no ko. Kaway, ayaw daw hana. Pagkakita ni Dandan ako, pwerte niyang hadluka. Dagan palayo kay ungo kuno ko nga uta. Ang iya ko nung nakita ko no sa picture na ko sa FB account, di man ko na akong gwapaha. Isunod na gani us-uso. Ito lapang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ambrosio. Inaingon, yung palabing saling. Bago pa siya di kahila. So ituwa una. Sandali ka pa po internet. Mao kini natabos kong ginabuhi. Nga rin ako mahimong mga kanito. Isang kang padagan nyo duhoy! Apas lang, bro! Apas lang! Una sa kanabo, bro! Isang kang padagang motor ni duhan amigo eh. Ano doon sana ng motocross? Namatay ni makinas ko motor. Layo para bas doon ako amigo eh. Kung takot ako na cellphone be. Ang ako lang di sa makabantay nga, nanawag ko.
ayos to mag-text lang ko nila. Ako may baon nga, napalyar akong motor. Mingot ba yung napita na? Tangason ba yun ang daan? Daghang motor ang mapagnaning kapita. Kinsa ka? Uy. Kinsa man ang laki ha? Wa ko kailan niya, nay. May kagidani mo sa dinis ato day kindi. Dini sa kanay. Hatagan ko siyag tubig kay giuhaw ko na siya. Oh, sige day kindi. Ate man na siyag maayo. Hoy! Yatas kinatas ang bahid sa Bukid Road! Kanindot sa hangin ni Pita! Pero si Bay Ambrosio, wapa siya! Bitaw! Akong tawagan! Why signal? Tuod na! Saon mo ni? Salamat sa tubig ha? Kasi mo nga, may babag. Makikidahil ako ni mo? Candy. Sorry ha, wag ko kadag-candy na. Maunay ako ngan. Unsa day? Uy, katamay ko si mo nga, good. Tamisa, good. Candy? Diha sa ka. Ako sa Ambrosio, Candy. Diha sa ka, Ambrosio. Murag maminyo ko nila. Nakita ko na babaeng akong gipangita. Kaon sa tabay gudo. Tuma na nako eh. Mas mayo. Ay, watong lang na to, Brosyo ba? Kagrabihas na ni tawhana. Syaro. Wa ba siya makaapas na to? Taon-taon naman ta din eh. Sige, sige. Kawat ako na. Motog na dasok. Nindutas hangin din sa inyong pizza. Gawas nga presko, bugnaw pa. Di na ka na lang magamit ko aircon. Ganahan akong anipuyo din eh. Layo maning dapitas mga silingan. Sasama ni mong syudad nun, dali ra kang mapulan. Laayan ka. Kung ani ko puyo, nya sama ni mo kagwapang ako makitaan pirmi. Dili ko pulan. Di gani siguro ko ganahang mag-ado-ado sa syudad. Playboy ka no? Maklaro man. Dili ba ya? Basta playboy gani, maayo kayo ng manabi. Tamis og mga dila. Tamis og mga pasalig. Nga na ibang katamis kog dila. Nakitiraw ka na ako? Uy. Mutilaw pa. Kikikon, mutilaw ka na ko, hindi. Suga na ko eh. Suga na ko. Dagduka na gani ko tungkol sa kabugnaw sa hangin ng dapita. Sabi sa Brosyo, ay, huwag mapa na rin sabot, pantatanganitan ni Mahuway, panginta. Better bang mungkit-ngit gudo? Mag-alas 6 na sa gabi eh. Sa ganyan, ulita ko, ulita. Paita ning Bay Ambrosio. Kilidyo mi kay siya. Hapit na mo ngit-ngit, Candy. Mao ka na, nay. Buhata ang tanan aron di pa na siya mo pauli. Dili pa na siya muuli, nay. Kay naguba ang iyang motor. Sige, abi-abiha og maayo ng imong bisita. Pugni kung gusto nang muuli. Anhi siya pakatuga karong gabi una. Ako'y mahibaw, nay. Pasado lasay sa mandi sa gabi eh. Dali ara mong ngit-ngitin sa inyong dapit no, Candy? Lagi? Sa'yo din matug. Dili man. O ba? Lumibi katug ng inyong dapit. Sa? Unsa man? Ganahan kang anhi matog sa amo rong gabi una? Anhi lang katog ang Brosyo. Candy. Asa man nimo pahigdaon ang bisita? Sa sala, nay. May katrimang kawayan dito. Unya, wa magduda. Murag wa man, nay. Maayo. Sus! Naunsa ba si Bay Ambrosio? Huwag yun mapas na to. Nauli na din sa ato. Papa Brosyo eh. Tupunta doon, bayan siya anak. May pa. Noy! Oh, niya na di mo? Hain mas Ambrosio na. Oh, no. Kumiunta ka ni mga utanan ni mo yan, Brosyo Roy?
Oh, kamoy nagkuyog. Kami bitaw, Loy. Pero, man si mapas na mo dito sa bungtod. Nga among gikasabutan. Abi na mo, niyaw na uli. Oy, wa pa muli si Ambrosio sa amo. Wap amuli si Ambrosio, Noy. Hala, no? Mga unsa ta? Kay ikog biya na ko ini. Ganahan ka ako'y muputol sa ikog? Kabidyante, di ka kindi? Uwa si Baysura. Bitaw, manihapon na ta na. Si nanani mo? Dili man na siya mukhaon og gingon aning orasa. Oh, ano man? Lain man iyang kanon. Unsa man iyang kanon? Mga unod. Sa karne? Sa tao. Unsa? Pauli lang ko ha? Pauli ko. Kuyawan ka? Aman. Di kuyawan ka oy, klaro man. Kuan, gining... Komedya ra oy. Siya baya no? Tana, manihapon na ta. Uy. Kung ganahan kang mugamit og kutsarag tinidor, gamit lang. Pero mas maayo kung magkinamot na lang ka aron lami sa ang imong pagkaon ba. Unsa man siya sa pagkaon? Pulos man lamang loob. Sayo ba kani sa tao? Sige na. Kaon na Ambrosio. Kay samtang may suga pa. Kay mapawong ra ba ni karong taod-taod? Ano man? Kada alas 6 sa gabi hangtod ras alas 8 musiga ang suga din ng dapita. Inig alas 9 bis gabi mapawong na ni. Maong sige na, kaon na. Samtang makakita ka pa si mong gikaon. Sama ko. Nabusog na ko, nagduka mo kumayo. Bugnam ko keng hangin. Lamiig daan ng kating kawayan. Mura mag nagpangamay na ko. Nga mahigdaan ako. Mahigda ko ba? Kanindot ikatog. Naghigda na sa Katring Kawayan ang bisita. Nakakita ko, Nay. Huwaton taga mahinanok siya. Sige, Nay. Naghakok siyang natug. Pasaylo kami si Nanay. Unsaon nga nagkinahanglan minimo Ambrosio. Unsa naman? Okay, Nanay. Nahinanok na siyang maayo. Ikaw ni bahala niya. Biyaan natin ka di, Nay, ha? Sige. Ako na'y bahala sa bisita. Saman, di kaganahan nga mo saon ako ining bisita. Dili lang ko, Nay. Imuha lang na siya. Diha ka na, Nay. Ay, kapustok sa iyong lawas. Lison, matagbag kay nero niya. Sugdan ko ng pagbalbal niya. Batong na ko siyang ibaba. Takpan ako siya sa may niya. Nayak na ko ang bisita. Uy, gagahi. Kabusok. Anong bugat mong kayo? Pagliho. Ay, Nay! Nay naman! Nang! Ako ning nipatuloy mo. Iyo pagliho. Ako'y bahala ni mo. Samay, imong buhato na ko nang! Albalon taka. Unsa? Daan lagi kong mga dautan mo! Dili balwa. Bawa na si babaw ng... Bawa na si kong ibabaw ng... Iyakan ni mo na akong... Kining ako! Nagkumot-kumuti mo akong bunal! Ganahan ko ini kay gahit ni bunal. Kinogop! Kung mauna na akong katapusan, maluwi ka! At tagi kong laing chance! Dado.
Nangasol kas imong mga sa. Oy, uwahay na ang tanan pagbasol kay balbalo na takasama ini. Gilog kasi mundila. Gilog kasi mundila. Gilog kasi mundila nang. Ano na ang luka? Taas pa nagmaayaw ko sa main. Kataas mo dito! Mangtas ka! Mangtas mo ginano ka na! Pagpuyo, yaw paglihok. Kataga ko nga nagyakas sa mong ibabaw. Kahi arabay niya. Kadak ko Gilog ka! Gilog kayo mo dila lang. Abala na rin. Parang tiguang na ka. Imo ning gusto ha? Imo gihagit ha? Imo gihagit ha? Imo gihagit ha? Karon. Usay mong gibuhat ako. Usay kang buhaton. Usay kang buhaton nimo. Imo hindi lang taas. Taas pa ning ako. Musukol ka ha? Mahal. Labyugan din. Taas po di ay kagdila. Bubog yung liog ni mo. Ayan. Ilang kagilak ay amaw. Payat. Hindi mo kong ginagit ha? Ungo ka? Naunsa ba kayo? Imbis ako'y mo balbal ni mo. Ako na may ni mo gibalbal. Payat ka. Tapos kong naong. Tatang gilak ay. Tapos kong naong. Gusto na. May nalang kayo, dagat kong chance sa Ginoo. Kung nakaikyas ko, gikan sa mga bruha. Gusto mo biktima na ko. Balbal menung ko. Di, nagbinalbalay men duha. Nagtiguang mo eh. Wala ko nagmain. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nessa. Ginaingon respeto lang gikinahanglan bisag nabilong ang tao sa third sex. Kay kun mohatag tag respeto sa isig kaingon, respetuhan sad ka. Mao kini nitabos ko kinabuhi. At dili na ko mahimo mahikalimtan. Ay, kahion na kay ko. Excuse me. Uy. Das maganam ko sa babae. Excuse me. Naglinya ka? Oh, miss. Gawas, uy. Unsa? Bayot man ka. Nganong ani magkamanghihinga para manis mga babae. Hala na? Adto ka linya sa mga CR sa lalaki, uy. Dili ko. Nabuang na. Adto ka CR sa mga lalaki, uy. Kaya ka nang imuhang kargada pang lalaki na. Niga ni mo sa? Sige. Hindi na ko bangihi din sa CR sa mga babae eh. Magawas na lang ko din eh. Stricta ba? Mara ba usay dagway? Ni. Uy, niagas na. Nagkaihin ako. Uy. Sa sunod, adto diri og sud sa CR sa mga lalaki. Hala no. Mura man ko inutil nga nakaihin na lang sa kasunis. Sa din na ako kuya. Di siya man di ay. Sa itong babae stricta kayo, mura sa gwapa. Yung kung kipagawa sa CR sa mga babae, kaya ato ko pahiyo sa CR sa mga lalaki. Sakto mo to yung ibuhat ba? Lalaki ko ka. Mutungko sa taon ko, kuya. Tungko. Basta gawa ka respeto lang ko, kuya. Nisa, dili ka bugo ang pagkatao. Right man ka. Kung respeto ang imong gikinahanglan, unahang respeto ang imong kagalingon. Aray! Grabe. May pag maghimot ang group ni sa kanang grupo sa mga bayo taron dili ta ipaubos og bayo sa katawhan. Sabi ito buhaton, Jolene na naala may mga pundok sa mga bayot nga mga tumboy sa kanang gitawag og LGBT. Sa mga LGBT ha bayot. Kuan L stands for lesbian, og G stands for gay, and B stands for bisexual. T stands for transgender. Ang Q
questioning and plus which represents other sexual identities including pansexual, asexual, and omnisexual. It's the accepted and exclusive way to refer to the queer community who can be grouped by one common theme, the act that they don't identify as straight or cisgender. And I thank you. Wala ka, ha? Kataas ko answer, oy. With emote pag yun, with emotion pag yun, wali lang kabayot. Ay, mupaidrol ta. Sasa? Sa LGBT, lami gihapon bisag tigo. Oy! Memorize sa ng meaning sa LGBTQ. Ay, kapoy memorize na, oy. Magpa-member. Bahala na sila, oy! Kinsay ning? Mura mo giwing. Ako? Ala ka do, ako bayataw niya pagkabayo to niya. Ang yung tingo na diwindi ang yung voice over. Show di abas piyot. Ikaw ra? Nalano. Ring, uy, ring. Duwami, akong friend. Naiduha ka form. Fill out lang mo ini. Hi, at least, member na kita sa LGBT. Nana de plus ron youths, LGBTQ plus. Ang usap ng Q plus, ha? Mura mo nagkanan na per Q plus. Musag plus lawas mo. Oy! Ay, kadaghan ba yung sabot, kadaghan na ito mga member sa youths. Mao jud, hindi tayo ipaubos nila. LR pod ang ubang mga tao. Oh, LR sa IFM, LR la, hira. Hira, kusog mo discriminate na ito mga bayot. Ilahin ato yut ba? Diyan mo na. Ato tambo ba? Bayot to tiya. Tumurag iring? Iring. Klaro, klaro kayo. Klaro ato. Lano. Bagay kikig lipstick. Kuyawan mo mga ikik ato makita niya. Uy, musik sila na puwerte. Niyang nakuha taon. Kumaog ka! Gusto ka mamantay. Ang ikal ato, maragtungtong kaba. Abot sa tubol. Ikaw ba? Gusto ka mo comment. Tinawayon na bagay ka, bayutak ka. Pagdi na lang to, ingon ato yung tingog. Ang naong mag-iring. Sagdi lang to yung naong mo. Sagdi ko. Balisan sila si Kalag, porting ni Pisa. Ay, higanting bayuta. Usa kasi ang kahuyano. Ay, ana pa'y tingog nga, maangay siyang kay ganti. Diwindi kay voice over. Ay, magigiring. Hoy, Jolene na. Ikaw, ni sobra na ka, eh. Sa sunod, kung manaway pagka sa mga tao, mas mga bayot nga sama nato, o di bisan kinsa nga nasakop sa third sex, watch out ka bayutag ka. Dili na ko magigamigan ni mo. Oh, look! Hoy! Tanawa ra ni Sa, kana lalaki na paingon din ni, kinsa na. Ulok! Kadako siya nga tubangan. Uy! Dali, magdrama ko nung itandas magganta niya. Dali, magdrama ta. Ang drama, di ko eh! Ay, karte biya niya. Hindi lagi ko. Nga no man kabayot, oy. Nga no di man ka mapakast sa atong drama, oy. Nga no man ka, oy. Jolena. Jolena. Baga ko, oy. Baga ko. Nakaila ko na laki nga imong giingon. Kanang imong giganahan. We. Ilagi, we. Kisay nga niya. Kung sa mga din eh. Ano nagdaglaag bang ka? Wag kuya, oy. Padong naman kuguli. Ibo ni si kuya, liso. Gabi naman. O pa mabuti mga amiga. Ano man? Di pa ka mong pauli. Pwede wato na nako siya, kuya. May cellphone ka? Doon na. Tekse. Pagsabot mo. Nga ugman alam mo magkita. Ug mauli na ka. Kay gigutom na ko. Manihapon ako. Hala no. Giwak-outan ako beauty. Ay, ka-strict biyat sound siyang kuya. Oy, di ba accept sa mo makabayot. Pagkabayot among nisa taon. Natsolin ko siyang kuya. Morganahan ko makigsix niya.
Unsa? Oy. Yes, Nisa. Na-challenge ko si mong kuya. Ay, binuang diha, Julina, ha? Bahala ka dara, ha? Basta, whether you like it or not, hagdo na kung si mo kuya. Iro ko diha. Ay tupad nako. Ay, pag-streak, oy. Palayo nako. Igo karon sang kumo. Ouch! Bisikit balog maayo. Isog diha. Sige. Sige, di akong face. Igasi mong kumo. Gitanaw na to. Makaya ba nimo nga makaduga akong face? Kaya mong gisumbag. Gijumbag nimo. Okay na ka, ha? Dito ka ikiha, oy. Ay, E unsa? Labti ka. Buang ka? Sukat ka rin ako higugmag laki. Sure ka? Sureness. Sukat pa sa akong pagkabata. Karon pa sa akong makadungguga. May na-inlove na ako. Pero unsa? Pero bayot mangguga. Ano rin bayot? Kay manakop, ha? Dakpon din ang higugmag laki. Dakpon din na. Julina. Hala, no. Dakpo. Ibaw ka ba? Kadakbaw ka ba? Igihikap ni mo ako. Ana lang. Tiad lang. React lang niya. Okay ka? Ako ipagawas ang imong kuan, ha? Okay ka? Okay ka? Okay ra. Uy, niya. Hala, kaukad. Murag tuhod o baka, hala. Sige, giganahan naman. Sige. Shall we start? Start na. Now na? Now na. Ano ba ang mata ni? Ayaw glamyat lang. Hinahaya lang. Hutdon ko ni. Ipasok ko ni Diribe. Ay, kalalam. Kalabayot. Ni Apay. Ipasok ni sa kong kilo. Kuya! Hoy! Nisa! Paano ka mundo? Napakita magid mo sa inyong kabastos. Uy! Mao ka, kuya! Init ka kanako! Ngano na bayot ko? Ganito! Magamit sa kag bayot! Ikaw, Julina! Ano man? Tabang tagtulo? Buwi na! Kambastos o karispeto! Nagki ka sa wambay! Naghasik sa lagim! Layas ha! Layas! Tara ka bugong-bugong ako galingon! Layas! Wa na ko ganay sa akong friend nga si Julina kay giluod ko kung nakita. Akong kuya gid may iyang gibiktima. Giluod ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Veron, inaingon, tinuod kit ang ilang giingon, nga ang gugma, buta o bungol. Kay magpataka naman ni usahay og hamab, tungod kay matod pa, gugma usahay, ug sa imong kasing-kasing. Ug di lang damhon nga ikaw, mahitong pawag sa usa ka gugma nga dili makatarungano. Mao kini ang nahitabo sa buhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Asa naman tus papa, uy? Mananghid ko niya nga mulakaw ko kay mag-date ni sa akong uyab. Asa man... Doon si ate ni mo, Laura! Uy! Si Laura! Si Papa mananawag sa unahan. Di naman ni siya, uy. Si Ate Laura ko, no. Naon sa di ako maguwang. Unsa? Si Ate Laura giatake na sad sa high blood ug nagkanguhol nga gidaog da sa ospital? Lagi, taon. Maubat ang ospital apan mo sugot yung bana taon. Kay basin ko nung ako nasan ko nung niya atakihon. Maon na diha. Bisag taas nagdugo, sige magapog ka og baboy, nagpareha lang gid mong duha ni ate. Ay, Ginoo ko. Ang akong iyampo nga duwalang taon madayon nitong magguwang nimo kay mura ra batog nalumoy taon nga dihang gitabang taog alsa taong padung sa karsada taon. Aron dadong ospital. Hala, uy, may date pa man unta ko sa akong uyab. Na di na lang kumudayon sa among date. Muadto na lang kog ospital. Asa mang ospital lagi dahil si Ate Laura, ha? Asa pa si Drew? Usa? Mauna pa. Nasalbar pagid taos Ate Laura sa doktor. Pero mao lagi na paralyzed gid ang katungas iyang lawas. Gani, nguhal na siya nga musulti. Ay, salamat na lang nga buhi pa siya taon. O bitaw, buhi pagid taon. Pero mausad at imanunon kaayo. Kay ga-wheelchair naman lang siya. Kusad. Di na kumkaog baboy, oy. Di na, Veron.
Doon lang ko silang bahay ni Ate Laura. Pahigupon ko si aning init na sabaw sa utan. Luuya pong Ate Laura, uy. Wala yung tayo silbi. Kabata para pa ni Kuya Ben. Wapo ra ba kay Kuya Ben? Kuyaw kayo kung doon ay laing babae nga mubaiid ni Kuya. Kunya madaas si Kuya. Ay, kaluoy ni Ate Laura. Doon na lang ko sa ila. Salamat, Davidon. Nakigap na gid ko na sa utan. Mao na ni resulta sa pagsige ni mo kaog baboy ati. Giatake ka sa high blood ug nagabihan ka. Ug ni nay, naparalyze ang katungas imong lawas. Anya nguhal ka na nga musulti. Diba sure kung pagsige ka og baboy? Yami mag-ina sa baboy gat. Ay, hawa na tayo mahimo pa. Ni naman ni, nahitabo naman ni mo. Yun na si Kuya Benti, asa di ay? Diyos ba niyayigo? Humay nagigigo ako na siyang ninigoon kay mag-third-jack me. Ansa te? Third-jack. Hala no. Bisag inutil na ka to, Jakon gihapog ang Kuya Ben? Oo, mapabalibad. Sugot ang pugo kay hindi ko gustong mga bitch siya. Nga, ganahan man siya kong third-jackon. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Dahil, Laura! Oh. Managong ligo, day! Ikaw sa kuligoon! Hala. Oh, uy! Kinibiron! Si Kuya Ben, nagawa sa banyo. Nag-brief lang. Hala. Kabugto siya nga tubangan. Oh, lami, uy. Ade ka, Davidon? Sorry, ha? Nag-brief lang ko. Abing rug, wala yung tao din eh. Kadako. Sorry, Ben. Bagsila bagsat ay nag-brief naman ka. Lalo kayo niyo mo, oo. Uy, kapos lang na, muawas mong kapos short. Muawas. Oo, mag-short ako, Delora. Okay, liguon di ka? Nganong liguon man ni mo si Ate Laura, Kuya Ben? Kuan, kining kuan. Ako di ako mawawa masulti ni mo, Laya. Total, hawa na maniglain ni mo. Giisip na masag ka na kung igsuon. Kuan, ako siyang liguon day kay magturjak ni. Ha? Turjak. Kuya, kanang dili sa panghilabot ba? Makaya pa ka ni ate kung imong turjakon. Paralyzed naman gud ako maguwang. Malipay pa si ate kung turjakon ni mo. Malipay. Sana all. Sige yung luluhan ako kay dito ka na kung gana. Sige dong, igo na ko. Ate! Nga naman ka, Daviron? Sukad ka lang nga naabot kikan silang ati ni mo. Pero magkag walay tingog-tingog. Ha? Ay, kuan lang doon ka ng... Naguna-una lang ko ni ate. Luoy mangkod kay inutil na siya. Galing doon na si ati mo. Ang ato mo yung unaw-naon. Hapit na kita maabot sa sukit ng motel. Dako ba, Oloy? Ikaw na may nakakuan, ana. Dako lang gining ako, Imo gamitin. Busda ko imo. Empasa, balik sa ungad, balik sa ungad dila sa ako, kay dami imong dila. Kinapa. Mato ka silang ate ni mo. O pa, sige pa, aris ako pa ha. Oh. Noon sa mangkuya, huwag ko makasabot sa kong gibati. Sugat ko makakita ni Kuya Ben nga nag-brief lang. Hindi na mawasa kong una-una. Kadako ato eh. Oh, gibati ko nga.
Nga gusto kong mutilaw sa kang Kuya Ben. Nga, uy. Kuya. Karon. Nanatasol sa kong kwarto. Daviron. Tempasa, nganong gidamang ko ni mo din sa kwarto, Kuya. Taan na pa mga Hindi mo kong gigagos. Di Gihagan, Kuya. na magalipay na ko sa atin mo. Usa kita. Kita maglipay, Daviron. Tanatan si Katri. Tanan, Daviron. Nakatambokin mo. Bukong. Kuya Alipe. Ay ka pa ko si mga Kuya. Ka pa. Kuya. Ako'y kalamiin niya. Kung ipangita ko dyan, oy. Duhay ka ba? Oli, makatalibaw na ako. Kana, kunin, Daviron. Sing, anong nga yung ako na Daviron. Kining imo, Kuya. Lamian niya. Isod. Amitay ko na sa'y. Kuya. Kawan. Kuya. Amitay ko na sa'y. Kuya. Nganong labi man gyud ang ginadili. Human sa nahitabo namo sa bana sa kong maguwa, nakatun ako sa pagmahal niya. Nitulog pagkalit ang gugma ko niya. Kagugma nga dili makatarunganon. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jonald. Ginaingon, kung kano saan pa ka mabati o gugma, biyaan na yun ka. Mao kini natubos ko ginabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Daishin, madayon ta sa taas, amo dayon ta, ha? Shin, huy. Saan? Una man kang bayuta ka, oy. Ang. Ikaw rin imbita ro kaon. Di dapat gid ko nimo. Yan nagreklamo, God. Yan ano man ta? Dali nung ba? Wow ko, uy. Ano lang ko magpaabot sa ubos. Ako lain ko din mo. Usa ka diya. Oo, lagi ko. Di ba ko parehas ni mga bagag naong, no? Hala, ha? Sudyo ang peg, ha? Gutom na ta sa atong paglaag-laag, day. Huwag niya na may fry nga kaon, pa-uwa pa ka diha. Dali na. Bitaro ti ka. Aray, uy. Leo. Oy! Asa ba na? Namitad ba ka babae? Hoy! Abiga ni na ako, Jonald. Oy, ang ako si Shane. Ako ang gidaaron. Makapamakal sa taon din, hipa. Tiyo. Ay, ikaw, Shen. Wapit ka bisita. Sige, Dio. Dalas taas ng mga amiga. Mulakaw ko. Oh, asang ka, Jonald? Kuwaro ko si Mitch. Okay. Sige. Madayon na mistaas ninyo, ha? Sige. Dadalang amiga ni mo. Sige, dali na. Oo, ba, inibayot. Buotan mo yan, Shane, Jonald. Maorigyo na akong amiga na ako nga ni agwanta sa akong attitude taon. Guwapa siya, eh. Simple na. Simple rabi tao. Pero usahay di manutbras di mangingog mo. Simple na ba? Why make up? Lagi. Di na magklaro ka gwapa sa babae. Nga, dili mag-make up. Uy, Jonald, kung makakita lang ka ng siya ng mag-make up, musiga yun, yung mga atams doong. Atams? Nga naman? Wala na siya na, ang puros ng make up. Sa? Yok lang. Akin Dio. Close ba mo na Shane? As in, close yun. As in? As in, kaya nga naman di ay, ha? Mayo. Mayo. Unsay bayo? Patabang mo di mo? Ha? Patabang ka na mo, ha? Patabang. Sa? Patabang. Sa unsa man, be? Nga, magkauyab yung Shane. Anay mo kang Shane? Lagi. Hala, no? Mga pagkita nyo pagkailan, yun, naibog din ka sa kong Jumega. Na-love at first sight kong Shane. Ay, buot ya, bayot. Ay, lagi yan. Naibog Jonald ni mo. Unsa mo koy, na-in-love siya. Love at first sight ko nun siya ni mo. Ba't di ba, uy? Di ko matuon ni mo bayot, uy. Hala, no? Hala, ikay sulti siya ne. Ikay nilay sulti, kaya ako ito, Ay, mo dyan na yung strategies mga lalaki nga pang chicks. Kanang,
Maayo pa kayo musulti nga na ipog ba? Nahikukma o niya. Kung sugto na, pahilako na lang ka. Boy, Shen. Kung sa may na first experience ni mo sa before sa mga lalaking nauyab ni mo, ayaw itanan, oy. Kay lain meron na lalaki, lain-lain ba sila utok, Shen? Di na ako magpada pag lalaki, Dio. Dili na. Shen, to, iko. Love, tika. Sa una pa na akong pagkakita ni mo, may na-feel na ko ni mo. Lisod to ko anang imong gisulti, Junag. Tungod ba kay nitagam na ka? Shen, dili ko pa rin sa una ng uyab. Nga, gipasakitan ka lang. O kisay nagsulti ni mo. Ang bayot na si Dio. Uing yun yung bayuta da. May gabi ni mo, nang. Bayang gabi pod ni mo dong. Unsay aton ni mo? Nasi Shen, nang. Mamisita ko niya. Naara ay. Oy. Oy. Hi, Shen. Ni adik ka? Ma. Ako na atubang niya. Uy, Shane, bidawat ka na daig bisita. Tingali bayag, mausban ka ha. Dili ko gusto nga masakita dasad ka. Dili ko gusto nga makita ko ikaw nga muhilak. Dili na, ma. Ako na mo pahilak og laki ron. Shen. Ma, biyahe mi palihog, pi. Nala, sige. Tinuto yung gisulti sa mong mama nga ikaw na mo pahilak ng lalaki? Nahadlo ka, Junag? Kung tinuod kang higugman ako, di ka mahadlo. Shen. Tinudanan niya akong gugman mo. Maayo. O garo nga piuna, kita na. Lipay kayo, Shen. Gigisugutin ko di mo. Lipay ko. Og aron masamot kag kalipay. Pakasli ko, Junag. Aron maimo ko sa hingpit. Junag, anak. Ayaw pagdali-dali. Papa Warlito, gusto kong pagkasalim si Shane. Junag, ang kaminyoon. Dili ba yan na duwa-duwa? Nasayod ko pa. Nahigugba ko ni Shane. Paong pagkasalan ko siya. Kaya sa mato pa siya laing lalaki. Yads! Unsa man Yads, ha? Ha? Good? Di ko mutuo nga magpahigot kag lalaki labi sa bag-o pag yun mo uya mo si Junard. I know you, Shane. Naunsa man ka, oy? Bawo sa imo sa lalaki nga nagpahilak ni mo, no? Deyo, nga naman ka. Ako'y nagdasakong kaugalingon ug ako'y nahibaw sa akong gipuhat. Busa, shut up na lang yun diha, bayot. Ako'y mahibaw ni ining tanan. Shane, I love you so much. Uy, kabutangan sa kong kalipay. Oops. Ay, sa ko gilapti. Wapit ang makasal. Okay, Shane. Nagkasabot ko ni mo. Magpapot na ko sa adlaw sa itong kasal. May gipaabot kang bisita, siya ne? Wa man. Ablihe paliwag yats, be. Yeko. Dio, naa si Shane? Uy! Kalag! Buhay ba kang animala ka? Shane! Dunay ka lang ni balik kinangita ni mo! Nga nang nagpakita kag balik. Shane, kanay mo tinanawa niya ba? Nabalaka ko, friend. Ay, pagibalik niya. Di mahiwa pagbiyaan Ayaw mo niyo, ha? Never again, Shane. Unsa imong gibalikan? Ikaw. Love gyapon tika. Namiss na nato ang atong gibuhat, James. Namiss na nako. Please. Ayaw. Kaslunan ako. Nahibaw ko. Maungi ako aron dili ka maadto niya. Ayaw. Please. Nahibaw nga huwag ka mahigog masalaki. Tangin mo, Shane. Ni ako, Shane. Love ko ni mo, dili ba? Lipayan ko. Pahawak ko. Amitay ko nasay.
Usa na oras ha? Wa pa si Shane. Junard, ako'y naluoy niyo. Kay gano diyo? May nibaon ka ba si Shane? Ay, nila pagdahog nga mapakita pa nimo karon si Shane kay gabi pa lang ni uban na siya sa iyang ex-BF. Unsa? Uy. Daan bagay ko atong babayhana. Pagka makauo ni hitabuan, Junald. Nausa man ka, Junald? Nagpakasal ka man dayon ni Shane. Buamon tong babayhana. Pamahin mo ba? Ayaw dahil ko basula. Dako na taggasto sa inyong kasal. Pero way babae nga mitunga og nagpakita sa simbahan. Usaon naman mga pagkaon niya. Nagpakitir pa ta. Ipagkaon lang sa mga bisita pa. Ug ayaw dahil ko basula. Kaya mo sumot na kalaban ako o. Basing maghikog o. Tungod lang sa babae nga way hinungdan. Maghikog ka, Junald. Bugo kang anak ka. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Nalingugma ko niya. Ano nga man siya tunga sa among kasal? Daan ako adot sa akong Jamaica dyan na sa diha mingon siya na ako nga magpakasal kaniya. Ibaw ko. Gusto siyang manibaos siyang ex. Ako yung bausan? Nagkasama ko niya ha? Dio? Oo, pero ikaw yung timingan. Ikaw yung igamit. Kalimaos siyang ex. Ang binasag mo tila binuwi. Kaya gusto ko malimot nga dawa. Kung unsa nung adawa. Ang binadiyo. Muni uya akti ha o. Pero ay palambi ha. Ay di ba ang tao nang gibuhat na siya ni Maain. Ako sa mga doon na pa'y dagang babae dyan na daghan pag yung kaayong. Talagan. Kapil ka? Babae ko nga. Bayot man ko. Gani? Bayot nga? Di ka babae? Di gani. Mauna. Nalimot ko nga. May tumoy man di ay ko pero ako madaginot kag bayot. Willing man sa niya akong lubot dong. Able mo po din. Ito ba? Madisable ka bayot kag maigo kas kumo ko. Nahigog mapang ko ni Shane. Ambot ni mo. Ngano ako ba may imo pangutanon? Dili ikay ko iputan ha? Oh, kitsa man di ay. Kining bino? Ala, magkisulti din na ni mong bino. Ha? Unsa mag... Nabiktima ko sa UTI da. UTI? Unsa man ka ng urinary tract infection? Umibig, tapos iniwan. Hala no! Hugot lagi dong! Paano mo na-save yun, ha? Nahigog pa ko na siya. Ibiyaan ko. Ikaw ah. Di ka gamamot na galog, bayot? Ha? Nagaloob? Miyan mo tukon eh! Oh, hala no! Ako'y matukon? Karangin mo ba? Tutukon, bebe? Kato si Shen, may tokay, Junard! Uy! Sakit kayo. Nilog din ako makalimtan ang nahitabo. Nga nabiktima ko sa UTI. Umibig, tapos iniwan. May pamatay! May pamatay! Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luisa. Ginaingon, way mo daog-daog kung way magpadaog-daog. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sir, kinsa imong gipakita? Si Diday. Si Ma'am Diday di ay. Diha lang una ka sira kay akong tawgon. Kasi nga sangitan ako. Wa ko kailan na, Ma'am Diday, oy. Gago, gid ka sa? Balik ka dito. Pangutan natin sa inga niya, leche! Ano? Uy! Uy, kasi gililimos may bintana, Luisa? Si Boy, may gikasulting lalaki sa may gate. Bigyan no, kinsam ng lalaki, ha? Igna si Diday palihog nga si Mike. Sorry kay sira. Gisapot mo sa Ma'am Diday. Suko, magnon ako. Akong gutan na si mungan. Sultihin lang palihog nga ako si Mike.
Ya, usan man. Napag pong lalaki sa may gate? Gipasod na ni Boy. Manaog ko. Ayaw. Gisapot na po na ba ng igsuon ni mo? Kanusam na siya wa sa puta. Mga pirmi na sa putos diday. Dini ka lang. Ay kadaog. Pagsusi ko. Sus, apin ako kidsay, nangita na ako. Ikaw di ay Mike? Ni ako diday kay kumustahon di ka? Tinayan ang tingog ni mo. Kumusta naman ka? Nagpa-check up na ka sa doktor? Man na, Kasi resulta. positive. Mabdus ko, Mike. Unsa? Anong katawa mo ka? Nalipay ka na kapamabdus ka na ako? Lipay ka nga makasakay na kas among kadato, ha? Dili, diday. Nalipay ko nga namabdus ka. Kay may anak na ta. Kitang duha. Wa kong magapas sa inyong kadato. Unya, ang sa imong plano ini? Pakas lang ka. No! Ano sa'yo? Di ko magpahigot ni mo. Live-in lang ta, Mike. Unsa? Kung sa live-in, magpakasal ka sa lalaking nagkapamabdos ni mo, diday. Gaga ka. Mga anak ka lang. Ngaway amahan yung mga anak. Ay, pagbukot nga, oy, ako nang kinabuhi. Kung makig-live-in ka sa amahan sa mga anak, mas may pagmupahawa kayo ng baya. Nabuang ka? Ato ning duha ang maong bay. Kabili na sa atong mga ginikanan yung pahawa ko dili palayasin ko nimo. Naarde na. Mao magpakasal ka sa lalaking mo'y amahan sa imong gibabdos. Nahumanag yung kasal sa imong igsuon, Noel. Swerte sa una. May lalaki pang mipatol niya. Pansay mong buti pa sa buwan. Sa iya ka maldita. Kapatig batasan, may lalaki ka nga makagwanta niya. Parehas bitaw mong duha. Ang laim kag tinalawan ako. Ha? Wa man. Sige na. Mag-office ka man ka. Lakaw na. Luisa, di ko gusto makikistorya ka sa banang diday, ha? Makitaan kang diday, gubot na. Silusa ka na sa una. Ay, nagsalita. Parehas bitaw mo. Nagkabati ka ba sa kong isulti, Luisa? Oo. Nagkabati ko, Noel. Boy. Lugay na kung nagpuyo din sa bahay nila ni Ididay. Wag ko magkita sa asawa sa iyang maguwang nga si Noel. Bay, may kay nalang patugaw noon sa kabag. Ha? Magmatngon ka. Magmatngon ka, silusa kay nas Ma'am Diday taon. Basta makitaan ka nga, makiksultin ni Ma'am Luisa niya, mabugnuan hinuon ka taon. Likay lang yung taon. Kay hasta Sir Noel nga bana taong Ma'am Luisa. Stricto po kayo na og siluso po kayo. Why kalainan ang mga batasan na naman nagsuon ni Sir Noel o ni Ma'am Diday by Mike? Nakaluto na ko. Paunon ko lang sa pagpanihapon sila si Diday ug ang iyang bana. Nakaluto na di ay ka? O Day. Panihapon na mo si Mambana, Day. Kamo di ay? Una lang mo kay magpaabot pa man kong Noel nga maabot. Uy, Mike! May kay miduol ka. Una na magkaon ni Diday. Nakaluto na ko. Wow, ha? Kung makaagda ka sa akong bana, murag ikaw mo iyang asawa. Pagklaro, Luisa, oy. Pagklaro, gyud, ha? Diday, puwa man ko ito mong sa pag-agda sa imong bana. Wa pa sa magkakaroon, pero sa umaabot, dun na. Excuse me ninyo. Kagilad, yung batasan ni Madidaya ka. Boy, kaysa mo itong bago lang ni Bia nga sakyanan, ha? Ay, si Ma'am Diday, ito Ma'am, ay mapaprenatal ko na siya. Nagkuyog sila ni Mike? Wa siya pauban na ako. Magpaprenatal ko siya nga mag-inusara. Biyaan itong duha din ni Ma'am Lisa, Sir Mike. Biyaan na sa ito mo, ha? Ay, Ma'am, kulatado ra ba kasi mong bana taog pagmatgong taon din ha taon, porbida. Abi ni mo? Dunay sikreto ning baya nga akong nabantayan. Mike, bana ka sa igsuon sa kong bana. Maglikay na lang tang duha kay lisod sabto ng ilang mga batasan, eh. Nakabantay ko. Tagsara kang manaog. Pirmi ka lang naas-taas. Ano man? Likaylas ka gupot. Nindutas ko nakit, anak! Oy. Ay. Noel, niya na day ka? Oy,
Noel, anong gisagpan imo imong asawa? Tungod sa ko nakita, nga nagsulti mong duha, kakamura. Ayaw lang papakasayo pag danis kong asawa. Ha, Mike? Kaya di ka magduduha pag patay ninyo. Dali, Dres, magsulti ta. Mike! Noel! Ay, kung bitaw! Gisakitan ko! Noel! Yan naman nagpa ka man! Kuminot na gibuhat ni Mike! Kinabtan man mo! Kurwa pa! Nanood mo ko sa kakwarto. Adto mo mag-sex! Diyos ko, manibla ko pa sa lang sa kuka. Boy, usa man na imong gitunol akong papel. Okay, bahawa na mamig. Sugo kung si may tao na pabasa ko rin mo. Dihan na ka, ma'am. Unsa man eh? Naluoy ko nimo. Mamiya ta ining impernong dapit, Luisa. Unsa yung ipasapot? Magkita ta. Mas mayo nang magtungan tagpiha sa atong mga paris nga pulos masakiton ug utok. Dili ko makahimo. Mahadlok kong mamatay. Uy! Ikaw, boy. Irmim ka na bay. Ikabantay kang Mike ug Luisa. Isulti rin na mong ilang gibuhat, ha? Sabot ka ba, boy? Oo, sir. Sir, humbog naman taon kay Kasiroy. Nagka naman kang nainom. Adali, sir. Agakon ti ka paingon sa taas sa inyong kwarto ni Mami. Ayaw, kaya pa na akong musakas taas, boy. Tama ba? Paspasin pagpadaga sa sakyanan, Mike. Kitingay maabsent ka sa managsuon. Ayaw kahadlok, Luisa. Sayop man kining atong gibuhat, pero mao kini ang sulbad sa tanan. Dili, Mike. Dili kini ang sulbad. May uban ko nimo. May kuyog ko nimo. Aron makapalayo ko sa kumbana. O dili tungod kay aron mag-ipot ng duha. Mao na kini ang atong gibuhat. Naluoy ko nimo nga pirmi mong pasakitan sa imong bana. Naluoy ko nimo, Luisa. Kang, kisang bahay kining atong gipuy-an, Mike. Sa akong apuhan, wa na ni puyo ning baya. Kita na ang mupuyo din ni Luisa. Unsa makahigipati og gibuhat karon nila ni Noel ug Tiday? Labing siguro, gireport ta nila sa kapulisan o gipangita. Nagpasol ko nganong may upan pa ko nimo, Mike. Isa. Sud na. Lawom ng gabi, Luisa. Bugnaw ang hangin dinis gawas. Mike, dada ko sa ospital. Luisa, kainit ni mo. Layo ang ospital ning dapita. Patumaron di kagdambal, ha? O trapuhan ko ikaw nga basa nga labakara. Alasan ko ikaw sa sud. Salamat. Kay niubos na ang kainit sa imong lawas. Ayaw ko pasakti. Di pa ko gustong mamatay. Gigakos ko nimo kugot. Ug maayo, Luisa. Oh, dili ti kapasagdan. Inunungay tang duha, Luisa. Luisa? Maayo pag kuridason ko ni. Sige. Nagkuridas na lang ta. Luisa, kung makasadak mo dibati. Isa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dennis, giningon, dihatag o gibuhat ko na ang tanan. Aron makatungkas pagmahal, pag higugma din ako. Apan, wadyo ko nimo. Mao nga gidawat ko na lang ang nga ikaw. Dili ba ako? Mao kini nitabo sa kong kinabuhi, nga dili ginako may kalimtan. Dali na, Daibil ma! Digo na ta! Magdakop-dakop taray! Oh, Dong! Kadali lang! Iwasan sa rin ako ginamang soft drinks! Oh, sige! Paabot ko ni mo diri, ha? Oh. Mahal kayo ko ni Dennis. Apan ampot pa. Dili maging ko happy uban sa iyang kiliran. Si Carlos. Siya paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Oh, ay sigaw mo rin. Mikawas na siya sa dagat. Og niya pa ingon Dennis Cottage. Go, Vilma!
Klaro ba ka din, uy? Ang imong uyab ay naglangoy-langoy nas dagat. Ay na, wa ako ganahing mo ubog sa dagat, gaw, uy. Doon na pa ko'y gihuna-una, gaw. Si Carlos paghihapon ang imong giuna-una, ha? O, gaw. Si Carlos lang gihapon. Gaw, Vilma. Ayaw usiki ang gugma ni Dennis din. Uy, kana kay imo na siyang gisugot. Kalimti na itong usa ka tos Carlos. Ug ana i-focus ang imong panahon, ang imuhang gustong mahitabo kang Dennis. Uy, halagaw. May kawas na sa dagat si Dennis. Huwag na siya paingon din eh. Uy, ayaw pagsaba ha nga nagunaw na po kong Carlos ha. Ulaki. Ligo na ta! Timing sad nga, nahurutan ako akong giinom nga soft drinks. Tana dong, maligo na ta. Magdakop-dakop ta. Unsa? Mao na, pabarong. Gibati ko nga, wag yapon makatun sa pagiguman ako nga akong uyab. Pastilan. Ako'y naluoy ni Munak. Unya ra ba, nagisgot ka na og pamay. Kay nagplano ka na nga siya nagyud ang imong pakaslan. Mo gini plano na ko pa. Kay basin kung magkasal na mi, diya na siya makatun sa pagigugman ako. Para na ko, anak, no? Dili maayo nga magdali-dali ka sa imong hukom. Nga mamay o magpakasal ka. Mas maayo gyud nga magpakasal ka niya nga may luna ka na bisan gamay ang diha sa iyang kasing-kasing. Gusto ba yan sa papa ni mo, uy, Dennis? Ayaw dayon pagpamay o pagpakasal ni Vilma in taon, uy. Mataw-taori unang inyong relasyon. Kung makatuna siya sa pagmahal ni mo, kana, mo nang tayma, mo na lang kayo na nga magpakasal kaniya. Isultihan ka lang ka, Dennis, no? Bisan kasal na unya mo, kung wag siya gugma ni mo, moabot naman gihapon sa punto nga iyak kang biyaan kung makakita na siya og lalaki nga iyang gikugmaon. Samot na kung magpakita pag-usab niya si Carlos nga maogi iyang gimahal. Na, biyaan gid kaniya kung magkasinabot sila pag-usab. Kani, Miray, suod magin mo nga higalas Vilma, no? Oh, unsa may ang gisulti din bahay nako, ha? O bagay paglaom ang ako pagigugma nga to niya? Ha, Miray? Matod niya sa pagkakaroon, wag siya gusto nimo. Usa, ayaw sa pagkasal niya. Unya na. Kung ako pa ikaw, no? Si Lorna na lang ay. Siya ang imong uyabon, kay siya ang tinuod nga nahigugman ni mo, Dennis. Si Loy na. Miray. Manaysulti ni Dennis tayo? O, Deloy na, uy. Dako, gud iyang gusto kang Vilma. Unya, unsaon taman nga si Vilma o may gusto niya bisag gamay. Ang buot basad, uy. Nganong wa man sad siya makagusto nimo. Guwapa man unta ka, maayog lawas. Pero tuwag siya may kupa sa babae nga padag ka na nahilabti sa mga uyab. Mahal na ko siya, day. Basta mintras ulit tao pa siya, maghandong paghihapon ko nga iya ko makita. Kanya ang kanunay na kong giampo sa kahitasan, day. Day, Lorna. Day, Vilma. Mao ka na. Dili lang una ko makikpanuroy ron, uy. Okay gana. Day, kung nasa magiging manuroy, day, kanang gusto ko nga malingaw tanduha ba? Unya na, good. Ug mahimo ba? Ayaw na pagsigig pakita na ako. Isumol ka na sigig tanaw anay mong dagway, uy. Oh, kay Vilma. Sorry dong ha. Wa ko'y tuyo nga pasakitan ka. Nahibaw ko nga dako kagugman ako, pero sumol namang good. Sige lang tagsuroy. Sige, day. Uli na lang ko. Unya na dong. Ikaw sad no. Kay ba akong gisakitan kasi akong gipanulti. Beno, ako ramang usaron din sa bay. Wag tangon ko ng imong kahiubos, ha? Tana sa kong kwarto dong na. Mag-sex ta. Tana dong, Dennis. Tangon din ang kahiubos dong, ha? Ako'y hala di mo. Suksukon ko din maayo. Uy, kalangi. I love you. Karon yakan ko ng imo. Kini. Agay, patay na ko.
Maula giday. Nagbuwag naman din sila sa Carlos ug ang uyab, uy. Hala, nagkita mo ni Carlos mo ba? Wa pa. Pero ang iyang amigo, nangayo nag-number na ako. Kay tawagan ko na ko ni Carlos. Dahil makigbalik ko na siya na ako. Ay, pastilan. Unya, kung manawag si Carlos ni makigbalik ni mo, imo ba siyang sugton o ipadayon ang inyong relasyon, ha? Oo, day Miray. Kay hangtod karon, si Carlos pagyapon akong gihikugma. Oh, day Vilma. Regidangat. Nagkabalik di ay sila si Vilma o ang iyang uyab? Oo pa. Umaya akong ibugan. Nakabalik na ko na sila. Si Carlos. Carlos mo ganyan gimahal pag-ayo. Wes, ayaw nagpamugos, oy. Si Lorna, may pas Lorna. Dako siya gusto nimo. Pamisitahi siya og uyab ba? Si Lorna ang dad-a sa altar sa Kaminyoon, Dennis. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Salamat, Lorna. Ngayon mo ko isugot, ha? Nasayod ka kit nga mahal ka, Dennis. Busa dili ko mo imong pakyason, kini imong pagpanguyab na ako ron. Nahibaw ko, wa kay gusto na ako. Apan buhaton ako ang tanan, aron imo ko higugmaon, Dennis. Lorna. Nalingaw ka ba sa itong pagpanuroy, Rondong? Uday, lingaw kay ko. O ikaw ni mo day kay imo magunta ng gasto. Hindi man ka masugot ng ako yung gasto. Sakti lang ko, doon naman ko'y kwarta. Kining, day, Lorna, okay ba ni mo nga Nga? manahotag motel? Oo pa. Mahal ta kaayo ka, Dennis. Busa ihatag ko ang tanan nimong gusto. Salamat tayo. Taxi driver, ihaton may labing doon ng hotel, ha? Ka-cute pa, oh. Baba ningay mo tayo. Bago nga, virgin pa. Ikaw ang tugyan na sa kang kaputli, Dennis. Katus kay ko, Dani. Karoon pagit ko makasuhay kay Kapani. Alibi. Lamin na kayo. Saktarong bi. Karoon. Kini. Agay. Sakit. Dennis. Agay. Birahe! Bombahe! Uy! Kung mauto mga listeners, atong Palmay Drama Compilation Part 84, i-shout out, no? Atong tanan ga comment sa ato, atong Part 83, ug atong gibasa sa atong Part 84, no? Ato i-shout out, ang first comment nato si Music Lover Mix, shout out ni mo dia. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out ni mo dia. Ug sa imong bag-o nimong friend dinhi sa ato ang channel, shout out diha. Si Oscar Abedog, shout out nimo diha. Shout out pud nako imong asawa diha nga si Sinaida ug sa imong mga anak, sa imong mga barkada nga pirmi magduyan, shout out diha. Si Balbina Tapales, shout out. Si Rumi Boy, shout out diha Rumi Boy. Chrislyn Tapaw, shout out nimo diha ma'am. Diha sa Bahrain o Tapaw family, shout out. O si Ramrico, shout out pod. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out diya ma'am, no? O good luck sa imong bagong friend ma'am, oh. O si Ma'am Januila, shout out po diya. Teliminyo ono ba ni si Ma'am Januila, no? Shout out nimo diya ma'am. O si Ma'am Liquins, shout out po diya nimo ma'am Liquins. Si Denim Orindo, shout out po diya. Si Paul J. Manito, shout out po. Si Boyet Lidra, shout out po diya, Boyet Lidra. Si Arlene Berlin, shout out po. Si Cathy Bando, shout out diya. Dayan Baler, shout out po di mo diya. Si Hilin Basil, shout out diya ma'am, Hilin Basil. Si Edgar Palma, shout out diya. Catherine Sulip, shout out po. Si Alfie Lucina, shout out diya, Alfie. Si Brian Ortigal, shout out po diya. Susit Palmiros, shout out. Si Mirna Urban, shout out po.
Si Jojo Buna, shout out po nimo da Jojo. Si Vilma Amor, shout out nimo diha. Ug Joker kay nag-comment ni Vilma Amor. Ni Nilda Yekik, shout out po. Topir Valdez, shout out po nimo diha. Si Birna si Roy, shout out mo diha. Si Lina Buna, shout out. Nina Castro, shout out. Si Judith Sakia, shout out po. Si Analisti, shout out ya. Sugar Santos, shout out. Si Karin Baroy, shout out po. Si Joseph Bacaro, shout out po niya. Joseph Bacaro. Si Jane Bagari, shout out ni mo diha. Ug mao to tanan ga comment sa tuwa. Ug akong gi shout out. Ug akong ipahibaw pag-usab no katong wala pag comment sa ato ayaw lang mo kaulaw mga listeners no, comment lang para ma-appeal sa atong pag-vlog. Kini ato mga drama, good vibes lang ni siya no. Pas palingaw-lingaw lang ni, pasiyaw, pawala sa mga stress no. Mintras gattrabaho ta. Comment lang mo mga listeners, ayaw lang mo kaulaw sa pag-comment para ma-appeal ta mo sa pag-vlog na to. O maghinahinay na po tag-edit mga listeners para sa atong part 85. Ugos po na ko, daghang kay salamat.